Kapag iwali gani ang mga ribulto or mga Diyos-Diyos, dili kini pangdaot sa imuhang relihiyon, kundili gipahinumduman lang ka sa Dios may tungod siyang mga pulong aron masayod ka sa kamaturan. Mabulahan jud ka kung imong dawaton ang pulong sa Dios sa imuhang kasing-kasing. God bless. Kini nga itong mga higalang mga sulpot, maningkamot gina sila kanunay og explain or pagpasabot sa ilang mga pagpangdaot ni ginahimo sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay ang ilang tumong og tinguha nga may nala makakuha silang mga bulayog og kining mga tawag ining mga way hanaw nga mga Katoliko para mamahimo nilang mga membro og pinaagi niya na mo na po ni mga taki na po sa sunod sa umaabot nga mga panahon agyan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So kini nga video nga ato ang giplay dili pa lang dugay atong tagaan ni siya og reaksyon ngano man kay kanay bitong mura pug tinuod ba ngano mayngon og murag tinuod kay ang ilang gisulti binotbot og bakak kay pag oras gani nga half truth lang gani ang imuhang i-present or imuhang i-istorya buti pasabot ana wala nay kalainan sa bakak kina makagitaguan. Diba? Okay, natin do ka puntos mga sir og mga ma'am sa pagtubag ni ining ato ang amigo nga I think mura og born agoy ni. Number 1 point, kanang pagkamagwawali. Kay ginaklaim nila nga gisugo po daw sila sa pagwali. Pero kung ato ang basahon ang balaang kasulatan na ay mga requirements ang gitawag og sinugo sa Ginoo nga makaingon ka nga iyan ni sa Ginoo. Number 1 nga requirement. Number 1, kanang gingon ni Ginoong Jesucristo St. Matthew chapter 28 verse 20, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Buot ipasabot kanang maong mga tawhanan na ay koneksyon niya. May bitaw ko natong iatla sa 19, panglakaw mo. So gipadala niya ang iyahang mga apostol sa pagpanglakaw sa tibuok kalibutan, maghimog mga tinunan. Again ha, maghimog mga tinunan. Buot ipasabot ang mga apostol nga naay mando nga gikan kang Kristo nga magtudlo, maghimo pud og mga tinunan aron makatudlo pod. Kay kabalo man ang Ginoong Jesucristo nga dili siya magdugay pagpakig-uban physically sa iyang mga apostol. Man kinahanglan nga naay mga students. Ug kadto po mga estudyante manudlo pud kay mo may instruction. Mo may basic command sa Ginoong Jesucristo to teach them all that I have commanded you. So buot pasabot wato ang sabton pagsakto ang mga sinugo sa Ginoo na ay koneksyon kang Kristo. Ang mga sinugo nga magwawali na ay koneksyon sa Ginoo nga may nagsugo nila nga tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Mabota ni San Pablo, Romans chapter 10 verse 14 to 15. Unsaon man pagdawat sa pagtuo kung walay magwali? Unsaon man pagwali kung walay gipadala nga mga magwawali? Sumot pasabot ni ana ang tinuod nga magwawali gipadala nga naay koneksyon kang Ginoong Jesucristo. Pag naay magwali nga wa gani koneksyon ni Ginoong Jesucristo, buot pasabot ang iyahang ordination, way koneksyon kang Ginoong Jesucristo kanang moong magwawali bisan pagkamilyon pa na magkutlo sa balaang kasulatan, di na tinuod, but-buto na. Biblia na gani mismo nagsulti. Diba? Dili man nato na imbento. Biblia man ang nagsulti. Muna ka mo mga membro aning pastoyan siguruan ninyo, pangutanan ninyo to na ba kay koneksyon kang Kristo. Pag wala na koneksyon kang Kristo, ilabi na ang iyang ordination. Dili ganina musangko dito sa gitawag og mga apostol. Padung ang Ginoong Jesucristo, kanang maong tawhana piki na nga magwawali. Concerning ining giingon niya nga ilang pagwali sa ribulto nga moon na mga Diyos daw kuno, di daw kuno na pagpangdaot. Actually, ang pagpangdaot manggudtoy, usa ka na ka gitawag og butang na mahayag ka nga half truth lang imong gisulti or pamutbot lang yun ang imong gisulti. Half truth classmate man gyapon na sa gitawag og pamutbot. So ano magaingon man og pamutbot ang imong isulti? Tinuod nga naay gidili sa balaang kasulatan nga mga Diyos. Pero never gisulti sa balaang kasulatan nga gidili ang mga ribulto sa gitawag og mga santos. Di ka makabasa na sa balaang kasulatan So kung inyong ipamugos nga ang ribulto sa mga tawag ining mga Katoliko nga nasulod sa ilang balay o ang ribulto nga nasulod sa mga simbahan, Diyos na pagbutang-butang na. Ay bata ingon ang balaang kasulatan, Leviticus chapter 10 verse 10,
ilho ninyo ang mga butang balaan ug dili balaan, ang mga butang santos ug dili santos. Unya magkailan ana ang katawhan sa Dios ug kanang katawhan sa Dios mo man ang iglesia, di ba? Acts of the Apostles chapter 20 verse 28 nagipanguluhan o gidumalahan og mga obispo. So mahibaw-an nato ang pulong sa Ginoo ug ang pulong sa Dios pinaagi ni ining mong iglesia ug sila mismo ang makasabot or makakita sa butang balaan ug dili balaan. Kining atong higala nga pastoy, wala ko kabalo, siguro born agoy magud siguro ni. Dili man ni sakop sa iglesia nga tawag ining iya sa Dios. Dili man ni sakop sa katawhan sa Dios. Mo nang di sila kabalo o di siya kabalo mo classify unsay kalainan sa butang santos ug dili santos. Muna di ba patagka lang yawit, lima kang imahe ni Kristo himuon mo nang tawag ining Dios. Pagbugal-bugal lang ang Ginoong Kristo. Gihimo nimo nga ang girepresentahan ni anang maong ribulto nga si Ginoong Kristo Diyos. Dili ba? Yung man sila giposisyon pag Diyos na so iko ang unang katawan sa kaniadto nga mga salita kay sila may pinagkauna nagposisyon og ribulto concerning sa monotheistic religion. Di ba? Sila man ang naguna-una og kining posisyon og ribulto. Dili man ang Katoliko. Tanawa tong arkas kasabutan ilang giposisyon. Ilang iadto sa mga balay-balay og sa matag balay nga maadtuan yan ng maong ribulto, tagaan og grasyas Ginoo, tagaan og panalangin sa Ginoo. So nagdiyos-diyos po to sila. Kaya naman sila gibit nga ribulto, ilang gid posisyon, magampo sila, magatubang sila sa ribulto. Diya palang daan, kung sa kuhan pa ba, nagbasa ba yung kahamo tinuod og Biblia? Kaya kung wala man nagbasa og Biblia o nagbasa og Biblia, wa nyo sabtag tarong, mo ni ka-imperno ninyo. Kaingon pa ni San Pedro, may mga butang nga milisod sabton sa Gisot San Pablo nga ginatuis sa mga walay alamang ug sa mga matuutuhon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan. So, kung may mo ribulto Diyos na wa mo nagbasa og Biblia or kung nagbasa mo og Biblia, nagbuot-buot na mong sabot nga mo ay magbit-bit ninyo padung didto sa impyerno. So, normal man nimo paghuot nimo mga tawhan na kay imong pangbalang kasulatan. Leviticus chapter 10 verse 10 nga ilho ninyong butang balaan o dili balaan. Mo nang di na sila makasabot nga ang kining butang nga iya gining mga ribulto nga iya na Ginoong Kristo ang representahan si Ginoong Kristo, di sila makasabot nga balaan ang mga butang kay mas nakabalo mas kaila na. Kaya mas sila kaila mo na mga paghot. Na ingon ni Ginoong Kristo Saint Matthew chapter 7 verse 6 ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga iro. Kay kanunayo nagpaghot, mga tanawa, sino paghot ni sila? Hangtod karon actually gitubag din ang simbang Katolika Gitubag din ang simbang Katolika ni adto pang 787 AD. Pero until now pagyapon sila mahuman og paghot ana. Di ba? Pagyapon. So ang pagpangdaot ana magbutang-butang ka nga dili pagtulon ang Iglesia Katolika niya imong ipugos nga munit pagtulon ang Iglesia Katolika pagpangdaot na. Unya ang pagpangdaot kauban na sa pagbutang-butang. Unya kabalo biyata unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 nga ang mga taong tigbutang-butang di na makasul sa langit. Muna kini mga sulpot hangtod nga magtuo mo nga ang mga ribulto sa mga santos mga Diyos na di gyud mo kasul sa langit nga naman nagbutang-butang man mo nga maoy prinsipyo ni ining maong gitawag og kabakakan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.